Maayong buntag sa tanan, mga kaigsoonan ako dira kang Kristo. Taliwala sa sitwasyon karon sa tibuok kalibutan, magapadayon kita sa pag-alaga sa atong buhi nga Dios. Let us be in the attitude of prayer. Nagtuo ako nga adunay dakong plano ang Ginoo sa atong mga kinabuhi ng tuig 2020. So wala sa tayo panagtigom karon tungod aning advisory nga gihatag sa atong syudad. Apan dili nato mapugngan ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kini mukaylap ug mikaylap sa tibuok nga mga kanasuran. Alang sa atong mensahe nining adlaw karon nga Domingo, the title of the message is I am from the land of Goshen. Ang atong text naa sa Genesis chapter 45 verses 10 to 11. Ug diri nato makita nga nganong giproteksyonan ug maayo sa Dios ang iyang katawhan nga nasa Goshen. Tungod kay mao kini ang lugar nga gipili sa Ginoo aron kuy-an sa iyang mga katawhan. Ug ato makita unya, masabtan nato unya nga taliwala sa daghang mga katalagman nga gialaw sa Ginoo sa nasod sa Ehipto ang mga katawhan sa Dios nga iyang gibutang ngani sa yuta dapit sa Goshen, wala gyud napiktahan. Okay, so diri nato makita nga sa dihang duol dita sa Ginoo, sa dihang naa dita sa pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo magauban kanato kanuna. Ana ang iyang protection, ana ang iyang grasya kaluoy sa atong mga kinabuhi. So dinha sa Genesis chapter 45 verses 10 to 11, ang Ginoo mismo maoy nagpili nga ang katawhan sa Dios dira sila mopuyo sa yuta sa Goshen. Nganuman unsay giingon sa Ginoo tungod kay kana nga dapit sadang mupuyo sila dinha duol sila sa Ginoo. Amen, no? Muna ngung kanunay duol sa Ginoo igsoon, kanunay ta nga mangandoy nga na kanya, kanunay kita mangita siyang presensya kay nagsaad siya nga sila nga magapangayo, paghatagan sila nga magapangita, makakaplag ug sila nga magamanutok, pagaabrihan. Mao na karon nga kinahanglan masabtan nato unsa di ay naa aning yuta sa Goshen nga sa tanan nga mga katalagman nga gialaw sa Ginoo nga na sa yuta sa Ehipto wala man ni naapektahan. Muna nga ato ning himahimayon karon, ato ning masabtan karon nga kita di ay naa kita sa espirituhanon nga yuta sa Goshen. We have to believe with all faith in our spirit that God has placed us in the land of Goshen. Because in the land of Goshen, God's presence is there. In the land of Goshen, God's favor, God's mercy and grace is there. That's why we have to declare, we have to proclaim that we are in the land of Goshen. Muna igsoon, kung pangutan-on ta, naa kita nagpuyo sa espirituhanon nga lugar nga ginganlan o Goshen. Atong abrihon ang atong introductory verse, ito mga Bible para sa ito introductory verse sa Exodus chapter 19 verse 4. Nagaingon din he nga gisapnay kita sa Ginoo sama sa usa ka agila. Nasayod kita igsuon nga diri sa Pilipinas ang Philippine monkey eat eagle mao ni ang pinakadako kay nga langgam ug wala ni siya predator. Wala ni siya gikahadlukan din eh sa atong nasod. Unya, grabe ni siya nga mumputek. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga iyatang ginaproteksyonan, iyatang ginatabunan sa iyang mga pako. Aron nga walay bisan unsa nga talagman nga mahimong mudangat sa atong kinabuhi. Muna ang mga kaigsoonan, kinahanglan nga mutuo ta sa salig sa Ginoo. Mutuo ta sa mga saad sa Ginoo. Mutuo ta nga ang iyang pulong kinituod og siya kanunay nakiguban nga nika nato. Muna unya ako mo tagaan og kopya niini para at least inyo ning ma-review nga unsa kamaayo ang Ginoo sa tong makinabuhi nga taliwala nin katalagman karon sa tibuok kalibutan nagauban siya kanunay wala ta niya pasagdi kay iya nang saad that God will never leave us nor forsake us. We have to believe by faith. We have to receive it by faith.
that as we continue to serve the Lord with all our hearts, as we continue to serve the Lord with all our strength and mind, He will never leave us nor forsake us. Bisan pa manggali sa itong mga kapakyasan, sa itong mga kakulangon, sa itong mga occasional sins, God's mercy and grace will always be there for us. Muna igsoon, ang una natong punto karon, I am well protected by God. Do you believe nga ginaproteksyonan tag maayo sa Ginoo? Nga iyaning saad sa ato ang kinabuhi? Muna sa igsoon, ato ginang ideklarar. No? Dinhi sa Exodus chapter 8, 22, adunay bagang duot sa mga langaw nga giallow sa Ginoo tungod kay nagpagahi sa iyang kasing-kasing ang hari sa Ehipto, gipakita sa Dios unsa iyang gahom. Unya gikuman ni Moses nga adunay bagang duot sa mga langaw nga muhasmag ngana sa kabalayan sa mga Ehiptohanon. Og busa igsuon ta kanting mga langaw walay dapit sa mga balay syudad sa mga Ehiptohanon nga walay langaw. Apan dinha sa mga panimalay sa mga katawhan sa Dios walay bisan usa ka langaw, bisag nasaag lang gali nga langaw. Ing ana ka matinud-anon, ing ana ka tinuod ang saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lamang ing ana igsuon apan sa dihang giallow sa Ginoo nga mag-ulan og mga dagko nga ice aron masabtan sa hari sa Ehipto that he need to let the people of God go. Because it is now the right time for the people of God to go out from the land of Egypt so that they will offer praise, thanksgiving, and worship to God in the wilderness. Because God had heard their cries. That's why God allowed these things to happen to show to the people that He is the Almighty God, that He is in control of everything that is happening in this world right now. Muna siya nga giallow niya, dili lamang ang bagang duot sa mga langaw, apan adunay mga dagko nga ice nga nangatagak gikan sa nakalangitan nga purting sa kita igsuon. But see, in the houses of God's people, walay bisan usa ka ice nga nasaag dito. Wow! Because it is God's promise that we are protected in the hands of God. It is His promise nga sa dihang magpabilin ta igsuon sa iyang presensya, magpabilin ta nga na siyang pagtulunan, ubanan ta sa proteksyonan ta sa Ginoo. God is in control. Walay butang aning kalibutan na igsuon nga kahitabo nga wala na kontrolar sa Ginoo. Muna sa igsuon, kung atong makita bisan pamanggali sa katalagman nga adunay tulo ka adlaw nga kangitngit, bisan pamanggali og pila lang ka mga metro igsuon, dili nimo makita grabe kalalom nga kangitngit nga ni alukop sa tibuok nga nasod sa Egypt during those times of Moses. But see, in the land of God's people, the Israelites, in the land of Goshen, there was light all over. Wow! Ing ana igsuon ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Adunay kangitngit sa libot apan sa mga katawan sa Dios, adunay kahayag. And we know nga si Jesus, siya ang atong kahayag. Sa kalibutan, adunay kangit, but Jesus is the light of this world. Siya ang naghatag na itong kahayag. That's why there is no darkness in Him. Muna ang atong kinabuhi igsuon, ato ning punon sa kahayag sa Dios. Ato ning punon sa gugma sa Ginoo. Kung adunay kahayag ang atong kasing-kasing, adunay gugma atong kasing-kasing sa Ginoo, makahigugma ta sa mga tao nga nasa atong palibot. And we're going to pray for them that they will know the truth and the truth shall set them free. Bisan pa man ang katawhan sa kalibutan karon kinahanglan masayod sila nga kining kahitabo karon sa kalibutan, adunay dakong plano ang Dios nga masabtan nila nga taliwala sa pagka-sophisticated na kaysa kalibutan, the advancement of this world, still God is in control. That there are things that people, in spite of the advancement of this world, that they cannot control. But si God is in control. Ang Ginoo igsuon, gamhanan siya
Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang nagbuhat sa tanan nga dunay gininhawa. Siya ang nagbuot ng tanan. Iya kining gi-allow for people to know that there is still a God who is in control of everything in this earth. Muna sa igsoon, makita nato ang uta nat ang una natong punto ay ang well protected. And in the land of Goshen, there is no swarm of flies and hailstorms. And when darkness overshadows the world, the people of God will always have Jesus as their light. Jesus is the light of the world. Muna sa igsoon, kinahanglan ato yung masabtan. Ato ginang i-internalize at kasing-kasing. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo, mahimo nato ning rema, mahimo nato ning revelation igsoon. Nga ang Dios siya ang atong gilagaran, gamhanan siya, nakikuban sa kanunay nga ni kanato. In Jesus, we are safe and secure. Dili lamang ang atong physical nga bahin igsoon. Apan si Jesus nagsaad sa kinabuhing walay katapusan. He has promised us eternal life. Ang kinabuhi sa kalibutan igsoon mubura ka ini. Musugutag sa dili. Ang pulong sa Ginoo nagaingon sama rata sa mga bulak nga karon ni bukhad puting ninduta apan sa dayang nainitaner kini sa adlaw na layos na kini. That's why we need to know God more sa ating kinabuhi. Kinalan masabta nato ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kinalan kanunay naatas ang presensya, kanunay mangandoy tangana kaniya igsuon tungod kay sa presensya sa Ginoo. Adunay hingpit nga kalpay, adunay kasiguruhan igsuon nga adunay langit nga gianda mang Ginoo kanila nagmasinugtanon nga kaniya. Dire igsuon sa ikaduhan atong punto, Jesus makes us safe and secure. Tan-aw nato sa dihang naglawig sila igsuon uban ang baruto, sa dihang miabot ang dakong bagyo. Ang mga apostoles sa panahon ni Jesus in Mark chapter 4 verses 37 to 39, nangalisang sila, nahadlok sila tungod kay niabot ang kusog king hangin, mga dagko king balod. Ug naratol sila igsuon, they were fearful. And when they saw Jesus, nga grabe kanindot yang tulog dito, naghigda siya. Igipukaw niya si Jesus yung ignan nga wala ka ba dai, nahadlok. Mata na Jesus nga naman, hapit na tanang matay, hapit na tanang lunod. Usay kita pong mga tao igsuon, as human as we are, we feel fear. Mahadlok ta, makuyawan ta, mga bagyo sa kinabuhi. Kinsa man tayo tao nga wala nahadlok igsuon. Walay tao na dili mahadlok. But see, God has given us the courage to face our fears. That's why we have to know God's word. Walay tao igsuon nga magaingon siya nga nakailas sa Ginoo nga dili magbasa ang Biblia. Bakak na sa igsuon. Walay tao nga magaingon siya nga Kristuhanon siya, nakailas sa Ginoo, wala mang gali makatakli sa pulong sa Ginoo. Walay mga bersikulo nga mahimo natong sumbanan, foundation in times of trouble, we can read them, we can speak them to God. That's why when Jesus was awake, He rebuked the storm. He rebuked the waves. And there was calmness. And more, the disciples were afraid. Because they cannot believe that Jesus can command the storm. That He can command the waves. Sometimes atong kinabuhi, so daghan kayong mga bagyo, mga kalisdanan, mga pagsulay, usay mahutan tagpagtuo nga pwede day nga badlongon ni Jesus kining bagyo sa atong kinabuhi. Sama sa mga apostoles, imbis nga magpasalamat sila, malipay sila, nahadlok noon sila nga ang bagyo, ang mga balod nituo sa pagbadlong ni Jesus. But si salamat ta sa Ginoo karon kay nanatay ang pulong, nanatay Biblia na maghatag na itong kahibalo nga sa mga butang nagibuhat ang Ginoo sa unang panahon, sa panahon sa iyang mga katauhan. Wala lamang siya mibadlong
sa bagyo igsoon og sa mga balod, apan si iyang gipatunga ang pula nga dagat so that the people of God could walk on dry ground. Not only he parted the sea so that the people of God could walk on dry ground, but he feeds them. Iya silang gipakaon, nag-ulan igsoon og mana, nag-ilasang giubanan, there is a cloud of glory during the daytime and a pillar of fire during the nighttime so that the people of God will be protected. Ug daghan pa kayong gibuhat ng Ginoo igsoon nga nasulat dira sa Biblia nga iyang gipakita sa mga katawan unsa sa kagamhanan kanila nga nagasalig ug nagatuo ug nangalagad nila. Muna sa igsoon nga klaro ug tataw ang pulong sa Ginoo nga mauna kani ang katapusan sa mga kapanahunan. That we are now on the last days and we have to let everything that weighs us down in this occasional sins, mga kakulangon, mga kapakyasan nato isuon, kinahanglan magpapuno ta sa presensya sa Ginoo, magpapuno ta sa pulong sa Ginoo aron nga sa kanunay andam ta sa pagbalik. We know that God is coming soon. We have to be ready. We have to be in the will of God when Jesus will return. Jesus will rebuke the storm and the waves for us so we could live a peaceful and meaningful life. Iyang badlungon igsoon bisan unsa nga mga problema, bisan unsa nga mga bagyo aron nga magmalinawon ta nga na kaniya igsoon. Ika duha nga punto igsoon sa Jesus makes us safe and secure. Ato makita dira sa libro sa Juan chapter 10 verse 28 to 29 nga walay makakuha kanato sa kamot sa Dios. No one can snatch us from the hand of God. Dili ang bisan unsa nga mga pagsulay, dili ang bisan unsa nga mga virus igsoon, dili ang bisan unsa nga katalagman igsoon ang makalayo kanato, ang makapa gawas ka nato sa kamot sa Ginoo. Apa nagaingon ang pulong sa Ginoo, walay makapahamulag ka nato sa iyang gugma, walay makakuha ka nato sa iyang gugma o grasya. Ang Dios magapadayon siya og pagpamuhat sa atong kinabuhi. Muna sa igsoon nga ang Ginoo magauban ka nato sa kanunay. Dios gamhanan siya. No one can snatch us from His hands. It is God's promise. Igsoon, kinahanglan atong ideklarar atong pasalamatan ng Ginoo at ilhon siya nga naata nagpuyo sa lugar sa Goshen. Muna sa igsoon nga dili na kay nakong tason ang akong mensahe apan de ang atong conclusion because I live in the city of God. I live in the land of God, the land of Goshen. I am well protected in Jesus and have nothing to fear. Igsoon, kinahanglan dili ta mahadlok. Amen. Kaya doon natay kasiguruhan nga kang Kristo. There is no fear in love because perfect love cast out fear. Ang gusto sa Ginoo magapadayon tagampo, ang gusto sa Ginoo nga taliwala nini nga kahitabo karon igsoon. Anaata sa presensya. We have to believe na ang pulong sa Ginoo timuod sa atong kinabuhi. Igsoon akong i-recap ang atong title sa atong mensahe karon. I am from the land of Goshen og ako ning i-post unya sa atong group chat. And akong ang atong introduction up to this to the this very moment, God is carrying us like an eagle so that there will be no harm that will come to us. And we let us all together declare that we are well protected by God. Naa bisag unsa man ang may tabo igsoon sa atong palibot, it will not go near us because it is the promise of God. In the land of Goshen, there is no swarm of flies and hailstorm. And when the darkness overshadowed the world, the people of God will always have Jesus as their light. And Jesus can make us safe and secure. He will rebuke the storm and the waves for us. He will rebuke the devourer for us.
Ang atong conclusion, because I live in the city of God, I am well protected in Jesus and have nothing to fear. Mag-abot tayo soon, ang Ginoo mag-upad ka nato, amahan nga langit ng Lord, salamat sa imong mensahe. Salamat Lord, nga hangtod karon ang imong pulong kinibuhi. Sama kini sa duway sulab, nga spada Ginoo, nga mo gutad-gutad sa among mga kasingkasing Ginoo, kanang kasingkasing nga gahi o Dios, yakining pagahumukon Ginoo, salamat kay Ginoo, nga naghatag ka namo kahibalo, nga sa yuta, sa imong mga katawan, sa yuta, nga dool kanimo Ginoo, anaa ka o Dios. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong gahom. Salamat Lord nga ang imong mga katauhan sa Iligan Family Church Ginoo matinabunan sa imong gahom, sa imong presensya, sa imong pagkamaayo Ginoo Lord. Tanan nga mga kaigsuunan ako sa Iligan Family Church akong gideklarar karon, I declare and decree that the power of Jesus, the blood of Jesus is to cover every household. Even Lord, I apply the blood of Jesus in every doorpost of their houses right now in Jesus' mighty name. Og salamat kay o Dios, magapabilin kami sa imong presensya. We will continue to be in the attitude of prayer. Og salamat kay Ginoo, magapanalangin ka, magatagbo ka Ginoo, nasayod kami o Dios nga ang imong saad kinitinuod, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala Ginoo sa nahitabo karon, nakiguban ka nganhi kanamo Ginoo. Ang imong pinsahe, ang imong pulong kini Ginoo magapabilin sa matag usa kanamo. Ginoo, amo kang gipasalamatan, amo kang gidayeg ning takna sa gabon tagod karon dalay gud ang Dios in Jesus mighty name. Amen. Amen. Igsoon, God bless atong tanan.